Hi guys, madyong gabi ninyong tanan dyan data karon sa Panabo City Hall. Mutanaw data karon sa concert sa usa sa pinakasikat nga banda diri sa Pilipinas katong Nay Mayunis, katong nagkanta datong Nay Jopay. Maki-concert pod ako no si Gigi Dilona dani guys, dyan magpa-fireworks display po sa tanaw naton sa mga alas 12. Anja guys, grabe na kadzong daghanay mga tao, grabe ang piutan na kadyo muna nagadzud mig mga isda nga gisuot sa sardinas. Anja guys, dili kay Mayunis ra ni bisita diri sa Panabo guys karong buwan na ning bisita po ko ba mga artista silang David Licauco, silang Kakay Bautista, si Budul Girl ug si Benjamin Alves. Anja guys, mo na nagbanda sa Mayunis, grabe sikatan na kadyo tanaw lang mga tao, grabing daghana. Ang nakapasikat aning Mayunis guys katong ilang kanta nga Jopay kung nakaibaw mo ni sikat po to karong tuiga. Anja guys, sumana ning video ako makakita mo sa porma daning Mayunis nagkanta na lang ng Jopay. Anja lamiun pa po ning og personal. Anja palihog lang po kog subscribe na natong YouTube channel. Anja follow na po na atong Facebook page. Anja para ibutang naras ubos ag link sa atong Facebook page para ma-follow na ninyo dadyon. Tanaw na naman mga tao guys, ni ani gadyo na sila para lang matan-aw ni Mayunis silang concert. Kapag gadyo pagtuwak sa uwan guys daning time tanaw naman jud akong gitumban grabing lapok. Anja pagkauman sa pila ka oras nga hinuwatay guys para madungog nin Jopay tanawan ninyo paminawan ninyo aga na ilang kanta. O diba gitara pa lang singgit na tanan. Palagi kita pinapanood nakikita. Pasensya ka na. Alami kasi ako malakusa. Sigaw niyo yung pangalan! Anja ka nang galupad-lupad guys, dili na balon ha kundom na lang gipaburot bawo sa ilang trip dan nga ilang man nagipang buhat. Anja pagsugod sa concert ni Gigi Dilona guys ning sa kada stage nagpropose, grabe gadzang kiligas mga tao. Aga ko gikilig na gadzug og tanaw dan ni tanawon lamang si ante grabeng katawa murag na kahilak na gadzug ang porma ba.
A few moments later. Hi guys, madjong gabi inin zung tanan. Ang karon is alas 12:23 na karon sa gabi, kadlaw na. Good morning na nin zung tanan. Good morning na ninyo kay kadlaw na mas 12 na. Di magbana-bana kay mong Muslim ra po katong mga silingan tani. Anda nakauli na ko gikan sa concert sa Ami Eunice og ni kuan ni Gigi Dilana. Dilana ba to? Gigi Dilana sulingaw so, jud kaazo. Anda nalipay gadzud ko kay kita ba gud ko sa Mi Eunice personal. Kuan wala ko kayo kailan ng Eunice kang na naibaw analyst ilarang kanta nga joke pay, pero nakita ko nila lami ka jud ilang tingog sa napalipay nila mga taga Panabu. So mato nice ka adto kita naman ta sa akong next vlog. Bye.